Diyos nga walay sinugdan o katapusan, ipadala ng imong balaang nga anghel gikan sa langit aron magamping, magamuma, manalipod, magduaw ug maglalaban sa tanan nga nagpuyo sulod nining balaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo sa makaluwas ng kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo. Amen. Pagilot kaniya sa lanas sa pangalan sa Ginoo. Pagampo sa pagtuo magluwas sa masakiton ug magupay kaniya ang Ginoo kung doon na siya mga sala. Mapasaylo kini alang kaniya. Busay tugyanta ang atong igsuon si Nanay Elnora nga nagsakit karon ngadto sa kaluoy sa gahom sa Ginoo. Aron si Kristo magpagaan sa iyang pag-antos ug mohatag kaniya og maayong panglawas ug kaluwasan. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsalmot nining santo sa kinabuhi karon ug sa umaabot. Ablihan kaunta dito sa putahan sa langit ug dad-on ngadto sa kalipay nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa Manausap kaninyo. kanino. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Maya. Ang akong dugo ba matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini maong pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Tayo ko ikaw, Kristo. Mga igsoon, mga muyo kita nga na mahimo untang takos magaanan sa iyang kasakit, maghupay diya sa iyang balatian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pinaagi nining santos nga hilog ug sa iyang mahigugmaong kaluoy. Tabangan unta ikaw sa Ginoo sa grasya sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Aron human mapasaylo ang mga sala, maluwas ikaw ug matabangan sa Dios nga maluluy-on. Amen. Amen. Nag-ampo kita. Ginoo sa Kristo among manluluwas pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya nang kasakit nining among igsuon nga nagsakit karon. Ayo ang tanang balatian sa lawas ug sa kasing-kasing. Diya sa imong mahigugmaong kaluoy pasaylua ang iyang mga sala. Iuli kaniyang may panglawas aron may balik siya sa daan niyang pag-alagad. Kay ikaw ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. O karon magiusa kita sa pag-ampo samahan